Usa mga tema nga gihatag nga guide namo sa atong talahurong Archbishop Abit Oy. Gusto niyang ipa-emphasize karong adlaw nining ikaunom nga Misa de Gallo ang usa sa mga gikinahanglan aron mahimo gitang Archdiocese of Cebu 2034 journeying as church fully alive. Ang tema nga isip simbahan mahimo lang tang fully alive basta mahimo gid tang missionary church. Lingay mong tupad ing na diin ka nagsangyaw gahapon. Pangutana ba? Nadiin man ka nagsangyaw. Basig dito rakas imnanan, dito rakas kompyuteran, nagmaritis ra kagahapon. Kinahanglan magsangyaw ta. Matud pa sa ikaduhang pagbasa, matud pa ni San Pablo, gitawag ko isip ulipon sa Ginoo aron pagsangyaw sa maayong balita. Ug unsa man ang maayong balita nga si Kristo natawo, namatay, nabanhaw og misakas langit. Natawo, namatay, ibutang lang sa nato, nagsangyaw, nagantos, namatay, nabanhaw, nya misakas langit. Kana ragi atong isangyaw. Ug ang tanang pamaagi atong himuon aron nga masangyaw kanang maayong balita sa kabanhawan o kaluwasan. O kinsa may atong pinaka number 1, pinaka modelo sa maong buhat sa pagsangyaw ni Hesukristo. Way lain si Mama Mary o si San Jose. O unsa may kinabuhi ni San Jose o ni Maria, nagsigi ra gyud silag sugot unsay sugo sa Ginoo. Nahimo silang sulugoon. Kay kani manggong kaluwasan mga igsoon nga ihatag sa Ginoo nato. Aw bisan og unsang klasihas kaluwasan, kinahanglan gyud kang musugot. Pareha bitaw atong ubang pipila ka mga istorya atong panahon sa baha nga si Tino. Doon na may mga istorya. Kadto kunong gihaya diri sa luyo sa atong simbahan, usa man to ka pamilya, amahan, duha ka anak nga lalaki nga dagko na, unya asawa nga mabdos. Sa istorya sa nag-facilitate diri sa paghaya, giduol gito sila sa ilang balay dito sa Mulaw ba to Kabadyangan. Giduol gito sila nga biyain na inyong balay diha kay pabakwiton lagi ta kay duol ta sa sapa. Jay, so di lang yung bakwit na. So agi sila mo bakwit. Nya sa dihang nisod na ang tubig, wa man dayon to madiretso ang ilang balay o ka was out. Ning agi man usa nga nisod ang tubig silang balay, tagatuhod na kunong tubig, giadto na sad nila, ari na lagi mo diri. Layas na. Di mangyud kuno. Nagtaod pa kunog life jacket. Amo tinuod ba to? Unya pag-abot tagahawak ang tubig, gidali-dali pagyug adto. Nya ang kadto ganing duha kuno ka anak gingon dong, ug di na mulakaw inyong ginikanan kamo na lay kuan bi kay mga batan-on pa mo. Di mo sa mimo biya nilang papag mama. Di ang katong ning adto ning lakaw lang pud sila kay na naman tubig kusog naman. Ang sunod nilang nakitaan murag ni tungtong man tingito silang atop sila. Ang sunod, wag tan ng balay ug sila. Nga naman, di man sugot, musupak man, mao nang giyaw-yawan sa Ginoo si Akas diri sa atong unang pagbasa. Kay giingnan sa Ginoo ang hari nga si Akas kay na problema man to siya kay daghan kay silang mga kaaway nya urag pildihonon sila. Ingon ang Ginoo pinaagi ni propeta Isaías, pangayo og milagros Ginoo bisag adto panas kinatumyas langit o kinaladman sa Siol. Niingon man sa dinoon siya, di ko mangayo. Amo to basa kato siya magmahay-mahay. Sige tagpangayo niya di lang gyapon tatagaan, mangayo niya pon. Hala na, patay. Naam na ina na
Di ba? Nimbam ganang uban. We, lingi ako no imong tupad. Lingi ah. Lingi ah. Lingi ba? Makilhan ako diri musugot ba mo? Tanawa, wag mo musugot. Pagpalingi pa lang daan, supak na. Masinupakon yun. Samot na yung pabuhaton. Lingi be, lingi. Ing na makadawat ra ka ng imong naong. Yun na be. Na makadawat ra ka. Nyag moingon gani siya, galisod bitaw kog dawat ani akong naong. Ing na dayon, pangayog milagros Ginoo. Pangayo sa Ginoo. Lord, usba ang akong naong. Ana. Musugot bang Ginoo ana o dili? Unsa gutay dili? Musugot oy. Musugot gyud. No. Ingon kong Ginoo pangayo og kamo paghahatagan. Nya kay nothing is impossible with God man. Wala may dili mabuhat ang Ginoo. Iyar ginang usbon imong naong. Pero unsay atong gibuhat? Moadto mas parlor, adto man ipausab. Mo na ron nangausab ng color sa imong buhok, imong kilay nangausab na hastang color sa imong naong, dako pa kay kagasto. Unya unsa may resulta? Na-relax ka, nagmalinawon ka. Wow, oy. Porti na nun imong ratula. Tanawa, di ba? Dugay na kay kamubiya sa samin. Daghan na kay monitoro, naangay bang imong kilay, ang ending diri, pariha pa sa diri speakers, hala, monitor anang imong buhok, mga punuan sa buhok, nangausab na sa, daghan kay kag monitoron. Kaya nga naman, kining atong naong, dili man ni magdepende sa color, og sa porma aron mo nindot magdepende man ni og unsay sud sa kasing-kasing. Di ba? Ang kasing-kasing kinsa dinhing mga asawaha nga kada gyud adlaw mo paray gyud sa bana. Tasa kamot. Naiuban galingo-lingo na. Para luod kay naong panuan yung yawa nako. Tanawa. Ako, nakat-on ra ba ko kana kuno inyong paraig-paraig, nalingaw ko kay na makoy daghang mga couples nga ako sa mga suod-suod. Kana mag-istorya ba inom-inom ginagmay. Nanay mga inyo daing mga kana bang inyong mga sinultihan nga di mi kasabot kaming wa anak. Ambot ang mga madre kasabot ba anak. Na kunoy usahay nga moingon ko nung asawa alas 2 ka adlawon. Dong, biko. Nya moingon sa kuno ang bana nga, uy, kinsa ko tayo lutog biko karon na alas 2 pamaros ka adlaw. O pa mga misa di galyo gan. Biko. Naa din ay meaning di ay kuno. Ibaw mo kung say meaning ana? Usbiko. Basta ang mga madre hibaw bag unsay iusab no? Hibaw. Ako galisod ko ana unsay iusab. Nya napakununay panultihon ninyo. Amo tinuod ba niha kay kamo ra man anay naa nang kinabuhia. Kanang mga parahig-parahig ba? Napakununay mo ingon-ingon ko nung asawa dong sako. Isay unsaon na nimo nga sakto man na sako atong bugas napa man ay sako diyang bugas. Unsa may isod nimo sako? Mo kisi-kisi ko nun. Sako. Sus namden na meaning di ang sako di ay. Unsa mo na ay? Alsaha ko. Ang naong sa mga panuway dagko. Bekin sa man kuno ninyo anay kasigi pa kunog kuan-kuan be. Pareg-pareg. Taas ang kamot. Sus mahitabo ra gyud kuno na first few weeks nga nagtipon mo inig after 1 year sus luura na gyud naon. Ang mga asawa magtan-aw sa banay lami yung hiluan ni buang dako. Ang bana sad magtan-aw sa asawa luod naong ni panuway dako. Pero nganong naingon ana man na tungod sa inyong kasing-kasing nga nangausab wa na ninyo sudli Ginoo ang gugma nas mga butang sa kalibutan
ang gugmanas kwarta, ang gugmanas mga bahandi, ang gugmas garbo, ang gugma na nimos imong kaugalingon, mao na may nasod. Mubati din ang imong naong. Mo na og gusto nimong usbon imong naong, usba imong kasing-kasing. Ingna ang Ginoo, Lord, usba ang akong kasing-kasing. Gani karong mga nangawat sa atong flood control, matod pa nila kanang mga kurakot kaayo. Makakita tas ilang naong, unsa may ilang naong? Ganahan pa ka magtanaw? Bati kay naong. Sakto gitong giingon General Torre, ang timaan nga kurakot ng tawhana, batig naong. Lingiyay mong tupad. Ingna, tanaw ni mo sa kong naong, kurakot. Sige, ingna. Ang sa may tanaw niyo sa kong naong, kurakot. Maingon sa muron, dugay na. Batig naong. Nga naman, kung maigo kas iyang kabuang, di na jud kaganahan mo tan-aw ng iyang naong. Kana mga taong hingwarta kayo, kana mga taong bakakon kayo, kanang mga taong mangingilad kayo nga panahos eleksyon, halaliging lamano, siging suroy ana mga suok-suok nya inig kadaog, di na gani mutaak sa atong lugar, di na gani maminaw og mutan-aw sa atong kahimtang. Bati kay nagnaong. Bisag ila pa nang ibutang ilang mga poster-poster diha, a project of, magtanaw ka, naong ay. Di ba? Pero nay naong, way hilamos, way ligo, bati kay naong, piyanga kay ilong, ubanon pa kay buhok, pero siging hatag nimo, siging tabang nimo, buot lang magpakamatay para nimo, igkakita nimo anang tawhana, mura di kag nakakita og manluluwas, mura kag nakakita og Mesiyas. Di ba? Pero nainindot kay naong, pinintalan kayo, nindot kay bag, pero duolon ka kay maningil sa utang, lamia idagan. Ug naagihigayon, dagan yo gay. Kita kas na, yan nasa buang dako, buang imong itawag. Ana na. May kamong mga asawa ron, nawa na kayo mo'y maayong relasyon sa inyong bana. Ingna ang Ginoo. Karon yung orasa. Lord, usba akong naong. Ngamingon ang Ginoo, ilisi ang sod sa imong kasing-kasing. Unsa may iilis, Lord? Ilisi og gugma. Iguli ron nimo sa inyo, ingna din imong bana. Dong, I love you very much. Nya hubog ra ba kay ito gabi eh. Wa paturon mauli eh. Nya inig pukaw nimo dito, Dong, I love you very much. Belong lang yawa ka. Samo ka. Paglupad mo dito mayawa. Balik ka sa imong altar. Lord, wa may effect. Ingong Ginoo, papahuwaya usa nya inigbangon anaon niya usbi, biko. Inigbangon. Mga odto na bangon niya, imo na lutuan. Ana, ay gumana yan, ingo din ka nga. Dong, kao na. I love you very much. Wa naman na mahubog. Kusong, hilas ng tingog. Ui-ui diya, oy. Kaon na. Kaon to siya. Lord, muragya po guay effect. Ingong ginotanawa, di ba ni kaon na sa imong giloto. Usbi lang sa nasunod. Ikagabi, imo na sa lutuan. Di jud ka mo hislot sa iyang pagkahubog, iyang kwarta, di mo paninglon og hain na. Nangabuak inyong mga butang diya, kay nagmahakoy pagkagabi, di imo rasang hipuson, di jud ka magyaw-yaw. Nya ingno na sa nimo igdayon yung tog. Dong, I love you very much. Nya moingon dayon na ang imong bana. Usam nang imo tininuod na. Ning ka, ay oo, unsa may nakaon nimong buanga ka? Sa una magsigim kag yaw-yaw. Sa dili sa pagsimba lang nako ba nang hangyo ko sa Ginoong usbon akong naong unya ang ako maday kasing-kasing ang usbon nawa na maday ka diri dong karon gibalik ti ka. I love you very much. Ay mugakos lang na imong banag pa gining asawa nako. Ay awa. Oh, tanawa. Di ba? Do na pa kay sako.
Napadyog kay Biko. Og mao na gibuhat sa Ginoo. Gisigihan ta niya ingong I love you. I love you. Magpakamatay ko para nimo. Dugay kay tang mutuo. Sige lang yun siya, ana. Mao sa gibuhat ni Maria, ni San Jose, isip ato mga ginikanan. Sige ingong I love you. Pag-usab na mo. Ayaw paabuta nga naapay laing tino nga mubadlas ninyo. Ayaw paabuta nga naapay laing linog nga mo guba ninyo. Ayaw na paabuta nga makasud pa ang yawa sa korupsyon, inhustisya sa Pilipinas nga nahugmok ang atong ekonomiya karon. Uwaw na kay tagnaong sa naong nato ngadto sa international nga mga kanasuran. Luoy na kay ta. Hununga na, usba na ang inyong kasing-kasing. Ug mo na atong pangandoy. Ug mag-usab na ning ato mga officials sa simbahan ug sa gobyerno, mga usab ang tanan. Magparayganay na ta. Maghigugmaay na ta. No? Wa na ng impeachment. Wa na ng flood control, scam. Wa na ng corruption. Wa na'y mga hug sa pangpang. Wa na'y mabuak ang o sa pusil. Kay gipusil. Wa na'y patay, wa na say mata nga magsiga nga dili kaklaro. Og ngipon nga nagkagot pero way gikaon. Wa na'y drugas kay Ginoo na may sod sa atong kasing-kasing. Sige, last na lang lingi. Ang dili mo lingi, mga yawanon. Lingay mong tupad. Ingna, para nako, sabat nako na para nako ang solusyon na ining tanan ang slatra gyud kana na wag gani ka kapalit og slat ang imong naong kusmuron palit og slat smiling kay kag naong ako ni palit ko ron dito og ganang balls kaning atong gratitude and petition sus nag-ilog dito wa na kuno wa na kuno'y stock. Nahurot. Atong niaging mga adlaw, galisod mi og baligya karon nahurot kuno. Nindota, kamong tanang nakapalit, malipayo na mo. Tagaan na mo kalipay. Kay naa na gud mo'y sense of gratitude ang inyo sang petitions i-grant sa nas Ginoo according to His will. Pwede na mo mga matay. Sige, manindog tang tanan.